Mi-shift na ang Philippine Coast Guard gadto sa retrieval operations sa na-missing nga mga tao sa nalunod nga dive yacht sa kadagatan sa Palawan. Paryente sa mga gipangita pa di pa gusto magpakawa ug paglaom. Detalye ni ining report. Human sa 7 ka adlaw nga search and rescue operations, mi-shift na ang mga otoridad sa search and retrieval operations alang sa nalunod nga dive yacht nga MY Dreamkeeper. Naunlod kini ni atong Abril 30 sa kadagatan dapit sa Tubataha Reef, Cagayan Silio, Palawan. Upat ang pabilin nga missing, tag-iya, pasahero o guests ug dive master. Matud sa Coast Guard, muasister sila sa kontratahon nga salvor alang sa himuon nga salvaging operations. Sa interview pinaagi sa video call, matud sa inahan ug ugangan sa gipangita pang sakay, nang hinaot sila nga buhi pa kini. Nang hinaot siyang trabahoon ang pag-salvage sa barko, makita gyud ang ilawom niini. Gusto ko nga tanang isang makita lamang namo ba. Kita lamang kung saan tinuod nga na itambo ninja. Nila ang magadyo tinuod nga. Damo makawa man ang gusto meron. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.